watashi mais wata ini papa. 座る。どうかもう一回してパパ。どっか止めるよ。あとaki wa nitiru kara i disyo. Mubalhin tas atubangan guys, kaya daghan kazug nindot diri sa gianan ba nga mga lights, mga illumination diri sa Japan, winter illumination. Insa kuan man jama ang sami nita kuya tubangan kay nakos likod. Dapat ming akiyo. Insa mubalhin ta sa tubangan kay aron nindot ang atong pagkakuha ba. Na mga tao dito ay nagpicture sa illumination ay. Padong mangudon tami sa Matsumoto Castle. Kaya na dito yung mga nindot ng illumination. Diyan na to man sa kiyo. Luoy man kung pukawon. Gikapoy man ni si Jagod kay ganina na nga on pud may sushi inja. Wa sa itog ba kay paguli gusto rang magduwa. カップルいっぱいで。Yung mga lovers dito guys. Mga lovers ay lovers in Japan. Diyan magngita tag ka-parkingan guys kay para sa tubangan ko kay para maka-video tag nindot. Para makakita po mo ba, maibsan ang inyong mga, sa mga kakita, maibsan ang problema nga atong nagyan karon matanaw sa po mo mga nindot nga view, nindot nga lights, mga lights, magkakita mo mga lights, hanahalam ninyo nga kani mga lights, mo ni ang hope, nga na kanunay ang light, musika sa mangit-ngit nga agyanan kay diri ay ngit-ngit nga agyanan diri ay na may mga lights so nahayag so mo na itong kanunay hinahanaon nga na kanunay kahayag sa kangit-ngit. ここで一旦降りて。 diri ko na punaw guys balhinda sa tubangan. Okay na diri ang Matsumoto Castle ay kana ay hinsa umunong so ino papaima. Kung naog sa ta guys na simbahan guys sa Matsumoto Church. Kuanto katoliko to nga simbahan guys nja kani diri hala di man makita kay na isa amin ay tingabihan ang bintana kana ay mo na ang Matsumoto Castle nja mag-driving rami mo sa dan tami dira nja kana tog man sa kiyo so mag-driving na laman ni liboto na laman ni nato ang Matsumoto na anay mga lights dito sa sud guys diba munta na ang mga ton kay hapas niagin si Mana si Takuya gusto mo ha. Jawa ko ni adto pod kay kapoy na mong gutong panahon na gikapoy na nay mga daghang lights. Jamong karon na laman og sa diha sa queue na to. Mong di na laman na to pukawon, mag-driving laman ta. Ganina pa mong gutong naglakaw namalit ko na ang Matsumoto Castle. Welcome to Matsumoto Castle. Kiri dani papa. Iya kiyo kawai sa. Iya papa driving ko daki. Kasi kita ini papa hito ira para. May mga kuan diri guys kinahanglan maghinay kay gamay Kinahanglan gamay magunay na mga lights di ba nindot. Gamay mong gudag ang agyanan diri guys mong kinahanglan magamping. Tugnawa diri oy pero okay raman kay bagam niya mga sanina. Ay naapoy moon ay nindot ka ang moon ay hayag. Diri sa mga gitag balik dito sa katong gian ganina. Green na so kitskiti green na so go ang kabalo ba mo guys nga ang green diri sa Japan kay blue ang ilang tawag sa green kay blue daw na magiglalis ko dito ko yung green mong good na blue lagi daw blue daw mo na ikuan kalayan diri pud sa Japan ang ilang green kay blue pero sa traffic light ni papa singgo dakit siya red light man so stop ta. Go! Diri ay doon na to kanang bigat. ここ通りを通ってもう一回行ってみよう。 Inani diri sa Matsumoto guys basta gabi nindot kanay mga lights. Wala nag-driving kami. Kani ay padong ta park ko. Diri sa Japan guys kay di nang murag man nila hindi man sila nag-illumination Christmas murag di man Christmas light ang ila kay nag-illumination sila kay murag display lang sa winter illumination kay naman pud sila summer illumination pero dili jud nga para Pasko ang ilang mga Christmas light ang ilang mga light pang Pasko. Parko welcome to Parko nindot diba nindot basta gabi kuro maro ni papa na Christmas tree sa park ko
na yung mga contest diri nga Christmas tree guys sa mga kilid-kilid. Asa naman to nagkatawa ko diri oy nga naray nagkatawa ko kay Wadji ka display sa contest ra ba nila mga Christmas light diri. Ay mo ni mga building diri sa Matsumoto guys kay city man ni diri sa Nagano. Lagi Nagano nga Matsumoto City Nagano. Inja balik ta diri guys kay na may mga kahoy ba mga nindot ang lights aron makakita mo ba na ay ning balik ta wala lang drive lang ta na dira ay nindot ang mga lights di ba. Inja diri pud sa kilid ay na mga lights dira. Just stop man kay red go. Driving good okay so. Mag-driving na daw guys. Na, nindot ka sa diri guys, di ba? Nindot. Nindot kayo. Wow. Madyo na naman makakita. Chitin siya ni Papa. Madyo na naman nakakita tag nindot nga view ba kaya rong maibsan ni atong mga nakitang kuan sa Pilipinas nga makagaw. Pero importante safe from anoon ang mga pamilya. Ang uban naman doy kaadto kay grabe jud ang damage ba na nawa jud tanan jang uban pa way nagubad jud ang uban jud nga nawa ang mga ilang mga loved ones makagao ka jud pero ang mga nangagaba mapaadyo ra man hinuna hinahinay kana naman jud mga na wag tang na ang kinabuhi sa ilang mga hinigugma ba sakit ka jud palandungon pero mga man jud ni ang bagto di manggod kita nagputan na nature manggod na munang laban naman jud bangon og balik sa magampo gihapon magligon gihapon nga maka-survive tani nga mulabay ra ning tanan mga pagsubok lang ning tanan ning balik na pud ta simbahan guys ay Matsumoto Church. Common sila Christmas light. Ito'y kuwan na ka ng rest. Pero wapoy lights. Pero ang rest man good guys kay nadyo na siya sa history nga kanang murag sa Christian ba. I-search lang man sa Google sa wiki kung unsay kuwan sa Christians rest. Kay nana siya. Dakong truck ning agi guys. Basta na dakong truck baka mahadlok ko. Kana ako mag-drive sa makakita kong dakong truck kay hadlok. Insa kana jung truck ka kanang cargo kay labi nang mga padagan og kusog kay hadlok kay ang imong sagdanan ba kay mura pug mudzog. Alay kadugay sa daan nag-red oy. Green na, let's go. Inani ni ang diri sa Matsumoto hito ni ang nakahadlok ani mag-drive kay sa gabi kay di kadto maklaro ang mga tao labi nagitom. Kinahanglan jud maghinay. Ang nakanindot diri sa Matsumoto gabi kay nay mga lights pero kung ikaw ang mag-drive cool ba mag-drive basta ngit-ngit na. Cool ba man gani kung hayag pa sa ngit-ngit na. Munang basta gabi kay di jud kadto kung mo drive pa o gabi basta kanang di laman jud importante. Unsa panaban naman mo na mo guys kay aron maka-tour pud mo diri ba sa mga makakita aron maiba pud dito makita ba kay murag atong nakita halos tanan sa timeline kay mga kanang mga sakit ba mga sorrowful kay ang nahitabo sa Pilipinas ang mga naapektuhan sa bagyo sa bagtong Odette mo nang tanaw lang mo ani kay arong bintaha ba makita pud mo nindot makita mo kahayag ito ni Papa makita mo kahayag sa naalaman ninyo nga naay kanong na yang hope magkuha naman ta padadyon naman dito nga manalig sa padung ta karon guys sa yun mall nata diri guys na stuck up kay red light tanawang ilang mga sign guys inana ang mga sign diri sa Japan di ka makakitag English tara ka gamay nga Romaji alphabet pero gamay ra kasagaran kay kanji araw-araw na laman mo nang lisod diri lisod ang ilang daan
Kaskiti ni Papa. Munang kung di ka sweeto, adyo na laman dyan patakag travel kay masaag ka. Maski pag awin na naman oy nabi. Murag na kuan-kuan ang hang-hanaw yung hangdukan nga nakabiyahe pa ng driving me kay huot ka dyan yung mga nakita sa makahuot sa dukan yung mga nakita sa timeline ba sa Facebook, mga update. Labi na ako bentahan naman ko kaya hang bay, ma-repair naman to na mo ang bay, andya safe man sang nanay murag okay ra, andya nagpadana pud ko para ilang makonsumo dito kung wala sila pagkaon, nagpadara pud ko. Kay ang problema naman po sa gipada kay di nila makuha kay wala sila kay bukas sa makakuha. Pastilan. Pero ang mga uban man gud nga grabe na apektuhan. Makagaw ka so di pwede mo makapugngan ba nga makahuti mo dughan ka maluoy kanila. Ay pastilan Ginoo labi na jud tong nawada na jud og bay, nawada na jud og mga kinabuhi sa ilang mga pamilya. Sakit ka jud palandungon. Mao ni guys, ang iyon mall, mao ni pinakadako nga mall diri sa Matsumoto. Na si Papa ug ako sa tubangan sa Sakyo, naslod so makita pa kanil sa Sakyo. Na sa Sakyo ay natog. Nangbalin ko diri sa tubangan kaya aron makakuha tag video nga tarong ba kay kung sa Ludzo manggug ko namo ko sa amin ang tubangan sa sagdanan ni Papa ang kuan jama man-disturb sa tag view. Mo ni balhin ko diri. Ay part pa ni sa kuan iyan mall sa mall guys diyan na po na illumination dira di laman ta mo na okay sa na tugman kana ay na tanaw laman mo gamay na ra ay kana illumination pud na 回ってみるか so kiskite yo Papa boko what's to si Mayo isod ko na sa anin dito may ra ba na ay narito yung mga tao na picture ang dapat tadihan sa kay sa Q na tugman so inani na laman dili na laman ta na ay tayo na mga picture dito ay kaya mga ay uday ang mga illumination sa Bohol wala na nangaguba na so tanaw na laman mo ani aron makita mo illumination masig sa video ra laman. Pero naman yun po yung mga video tong sa Alicia po dahil mga remembrance. Kaya nga ito, dako ato gastuin. Sa nagupara pa. Pero sa di laman, mamantay may mo. Mag-move on na laman sita. Makigbisag o balik, makiglaban sa uno sa kinabuhi. Kaya mura grabe dyan ang challenge karon ba. Pag ganita ka-recover sa corona na napoy bagso. Suskit. Nanarita diri guys. Padong mi karon sa Hotomoto. Hapit naman mi diri sa mong bahay pero makahapit pa mi pa ito pagkaalan kaya ron di na naman ko magluto pa. Anda ganina po na ni Otto mi dito may sushi. Wala naman ko nag-video po kay sige tag video pagkaon diri sa ang mga kababayan nato dito sa napiktuhan sa Bagzuan tawis pagkaon ng uban so wala naman ko nag-upload og video pagkaon kanang in respect sa mga apektado ba. Pero karon guys kay padung ta sa Hotomoto mapalit ra man hinuon pud mi. Guys kanang nagpuwa ay mo na yung Hotomoto kana ay jahang ginahuna kay Mosburger. Mosburger ang nasanghuna-huna mong nagunahon ako sa pagkaon sa Mosburger palahi man dai na mga reano oy. Wa mong kus ko galingan gyapon oy pero bentahan naman no naka-recover naman kus kuan sa nahitabo kay nakaibaw naman kung nga safe sila kay maura man si pinaka-importante nga safe atong pamilya bahalag nagguba po na mga atep kay pwede naman to hinay-hinay pado or pwede na po pulihan o kuan pulihan og nipa nay nata diri guys si Takuya rin mo ato sakana ni Papa sakana ay mo nang Hotomoto guys na ang ginana Mosburger to na si Papa ay napapalit ra ko og isda o kuan lami man gud ang kimchi ani guys favorite na ang ilang kimchi diri so nagpapil ra ko kimchi inja nagkatawa ko kay huluto gapon ko sa hunahuna ba kay hunahuna nag-video ko diri pero hunahuna nagapon sa Pilipinas kay di mawa sa hunahuna ba ang mga picture nga na update pero okay naman nun ko kay ang pamilya safe raman
sa mong bahay ang ato pwede naman to pulihan og nipa. Pwede na to hinahinadyan og padyo kay di man jud na priority ang among bahay good kaya si bako tanawa karon naka-realize ko ba sus kung priority na ang among bahay karon pagawas og kwarta si bako madami siya gahapon karon wa koy kwarta at least karon masig na damage na jud gapoy makuot ba nagapon tay mapadala binag ilang pang konsumo didto. So madyo na naman salamat gapon tas Ginoo katong bahay nga gubang ato pwede na to ipa pulihan og nipa. Ang problema naman po kung na ba sila kapalitan og nipa. Bitaw guys, ay ampo laman nga padajon gapon tag ampo padajon gapon tag salig sa Ginoo nga mulabaran ni tanan nga mapagsuwayran ni di laman gapon ta magpakawag paglaom bahalag murag sad ang Pasko sa Pilipinas ba pero ina naman din ang kinabuhi mo agi man tag mga suliran so mga challenges ra ni maka-recover ataan sa kaluyan ta sa Ginoo mabago na naman indot na lang buhol so bangon buhol laman gapon ta ug katong mga awang napiktuhan sa bagyo maka-recover lagi to guys tabangan tas Ginoo nga maka-recover ta magampo laman jud ta kay pagsuway raning tanan nato. So maura to guys naninahang kay si Papa padung naman po na si palit kung makapalit na ano ka na ning daw dai na si Tama ito siya, mama. ning balik si Kuya kay na ako na lovers dito sa sud nagpaabot pa Di ginano ako, mo. maong nagpabilin sa ang sagdanan ay Labo-labo nante mo. na beginners mark ang sagdanan nag-love daw kuno sila dito si Kuya 2つしかないの使ってんだよ、mama. si Kuya ning balik naman sa sagdanan kay nauho si nauho ning balik sa sagdanan wag na nagpaabot sa sud kali-kali. Ora to guys, ang tanalingan mo sa tong driving karon ang tanalingan mo sa natong sa inyong nakita nga mga lights dirin ja laman gapon mo pawag paglaom ampo laman gapon tas Ginoo nga maka-recover ta diri mabalik og dali lang signal dito ja na mga tao nga anda mo tabang ba masig sa mga pagkaon kay sure ko na mga ubang lugar nga naglisod sa pagkaon sa tubig so i-provide na lagi nastaran sa Ginoo guys kaya ang Ginoo mo provide na labi na musampitan ni ja guys mong di ta pawag paglaom magampo magsalig sa idya kaya hindi ta pasagdan. So that's it guys, thank you for watching, always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone, hope to see you next time. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye.